Welcome back to my channel. So today's video guys, moadto ta sa Apertunggo sa among bukid sa Pinoy ana namo sa akong pamilya. Ug karon gikan dinhi nga dalan sa among balay. Tres mulapi na nata sa St. Vincent, paingon na sa highway. Nindot kayong panahon guys, init kaayo. Nya. Pasensya na mo sa akong kamera ha, kay kaning di ta anad. Pero okay ra. Labar na. So, paingon na to sa may highway guys. Kuyog din ako akong tibok pamilya. Akong gamayng pamilya. Paingon mi tanan sa bukid. Okay na namin sa may Santa Rita guys. Mga palangga. So, naana ta sa may highway, na sa may quick fill. Ako ra ning voice over guys, kay namo ni music nya. Sayang kay makapiright ta dili ato ang income kung magka-income ta. So, right turn. So, pa-highway na ta guys. Mga guys, mga langka, ug unsa pa na dira, char. So, naay gasoline station dai diring bago sa kilid guys, sa may dapit sa may bridge nga wala pa nahuman. So nata diri guys, may kalingling. Payon natas bukid to among bukid o. Murag na barko nga nakulob ang buntod mao na dira among adapit sa atbang na. Init kayong dalan. So karon ra gyud mi nga Biyernes Santo nga adto mi didto magtingob mi. Kay gipapauli pud ko kong bana. Kay dugay na ko nang wala mi kauli. Mga bata sige pug hangyo nga moadtog bukid kay magbanding-banding sa ilang mga igagaw. So, nanata diri sa may Palampas. Sa may highway, nga sakop ni siya sa Palampas. Nindot king panahon ay pati inita. So karon guys, adto mi moagi sa may Vasconia diri sa may waiting shed nga daan. So mo left turn mi. Left turn ba ni? So diri mi sa karaan nga dalan moagi. Na diri agianan. Mo ni agianan paingon sa biopower o sa ethanol. Gingnan ako kung ba nang hinahinay pag drive. Uy, kay magkurog-kurog atong kamera. Pero, sige lang, uy. Kuntahon na lang ni. Kusog kaayo. Untol-untol, good. Maglupad-lupad. So, doon na lang ni sa may wig. Guys, nyat pang sa wig, mauna ang biopower. Dali kay naguba ang dalan diri guys, oy. O morning wig, kaning puti og pintal. So kaning sa atbang kaning naay murag hagdan-hagdan kay ko ano siya, mao na siyang biopower. Baskunya ni diri guys.
Sa wala kabalo, baskon niya ni diri. Daghan kay ning panimalay diri sa una. Oh, Bayo Power. So, ning liko na mi diri guys. Pasulod na mi diri dapit sa Itanol. Makakita gid mo na sa mong dalan kung unsa kalisod. Labi nagmuulan. Okay ra ning dalan na mo diri guys kung mag-ulan. Ting paita. Pero kung ting-init, okay ra ni siya. Oh. Na, dili na ni simento diri dapita unya. Kana mo na dirang sulod ang entrance sa Bayo Power. Hindot po kay pintal oh. Yellow. Yellow guys. O kani mo ni diri ang Itanol sa Atbang. Gatbang ra man ni siya. Ano po kang gatbang man ni sila. So, diri sa gamay nga dalan, diri sa wala, diri mi mo sulod morning agianan nga pinakakaraan jud ni diri. Og okay ra kay ni siya diri kung init pero kung ting-ulan gani sus ba ambot na lang jud. Na mao ni siya. Okay ra ting-init. Okay ra kay nig ting-init. Luoy kay ang mga agi diri basta ting-ulan-ulan na jud. Labi nag ka ang ulan ka nang alang-alang na kayo. Nang alang kaayo ang ulan. Aw, mabilin jud imong sakyanan dras to nga kay pilit mo kay na. Kay wala may kanal. Dili kaagi ang tubig sa sobra-sobra na sa kakusog sa ulan. Manindot kay guys ang mga buntod-buntod guys no. Mga langga, mga unsa pa na diha. O see, unsa among dalan. Oy, nabali man ni guys. Unsa man ni unsa man sa kong anak guys. Baliktad man ni guys. Hahay, gibali man niya got. So bali-balihon na ba nato yung kamera ni guys. Ay, kapait. Okay na guys. Pasensya na mo ha kay kading bag-ohan pata aning vlog. Oy, atong kamera ani mga bali na unsa naman ni. Kinahanglan po na ito ibali-bali itong kamera. Kung maglantaw ta. Sao na lang. Hay, kapait. Anay ko para baka dire guys. Mga langga, mga inday, mga dodong. Nindot kay diri guys, basta init. Pero ulan gani astang luuya. Mutungas rami guys, basta ting init. Pero mag-ulan-ulan gani ambot na lang dili ra. Mutungas mi magmotor rami sakay rami habal-habal. Pasensya na mas kung video guys ha. Nga kuan ako abing anak ga video ani. Nakuan na niya nabalik. Sige lang, oy, di lang to na ko i-delete. Nanami diri sa kalibunan, guys. Nanami diri dapita. Kani diri, mo jud ni mga ang motor sa una diri jud kay tong motor pa, tong usapang dalan, mga sidecar pa ang among sakyan gagmay nga sidecar nga mga yellow diri jud maghulat.
diri sad mi naog din pabaklay na mi ani paingon sa Upper Tunggo. Lakat ra jud nya. Maglukdo sa among mga gipangkumpra, akong mga mama, akong tanan nga taga Tunggo magbaklay diri. Maglukdo sa amo ang mga pinalit. Tapos bugat baya pero nakaya ra baya gyud. Pero nindot pa among kinabuhi sa una. Kay way problema. Mas may pang magpuyo kag pigado. Basta malinawon lang ang inyong pamilya, okay na kaayo. Olibo na kay diri. Sa una, kuan pa ni Hawan. Ang moagi abi taga diri na lang abi ang moagi ani diri. Taga Lower Tonggo na lang. So nanata sa Lower Tonggo guys, mga langga. Dit pug ing bulak ung katay siya nindot kay bulak pink ang bulak. So mao na ni basbaso ning diri dapita guys, o ni mao ni among shortcutanan sa babaw. Diri mi maglukdo may kahoy paingon mi sa among giabutan sa nag-eskwela pa mi high school, maglukdo mi kahoy, mga bugas ana. Bugat among dala paingon mi diri sa city, magbaklay mi gikan sa Upper Tunggo paingon sa Lower Tunggo, then maglukdo mi kahoy, bangan-bangan nga kahoy, bugas unsa pa na dira. Pait kay mong kinabuhi sa una pero mas maayo nga nakaagimig inato kay dili ka unsa ba magmandar sa imong ginikanan nga gusto ko ana makabalo ta kung unsang sitwasyon sa tong ginikanan, dili tag maghasol-hasol og unsay pangayoon nga gamit, kinahanglan magtigom ka para makapalit ana nga gamit. So di ara mo na ni pinakalisod diri kay gamay kaing dalan na nga tumpag atong pag-ulan wala na nakuan jud kay di man gud ni pwede masudlan diri og kuan good bulldozer kay private man kuno ni oy. Kagamay ra gid tani sa gipangayo wa jud luoy kay ni diri. Natanis may tubod mo ni pinaka diri pinaka hinam. Gamay sipyat nimo mahulog na lang guro ka kung sakyan na nimo dako jud. Yan na kay kasugat. Ayay. Napoy langgam guys. Luoy biya na siya kayang pako gabitay. So mo ni among dalan jud diri. Naluoy kay ang langgam guys Luoy kay na siya marang naigo na siya sa tirador ba niya. Dili na kay siya kalupad og kusog. Kay nagbitay yung sa kapako. So guys, mo na ni diri kay danglog biya ni diri ay. Nindot na kay kahoy. Di po di kumpiyansaan diring dapita kay daghan na kay mga bitin nga kuan. Amimilay man na sa tawag sa Mindanao pero sa tuwa jud na siya din kuan no kay King Cobra na yung mga bitin na diri dili na pataka-taka og sumok-sumok. Labi na sa mga ahoy, mga maligo sa sapa, kay ding init ron manggawas ni sila. Delikado na sumok-sumoko ning mga lugar. Ay ang mga bitin ron ana sa daplin gaatang. Hanindot na diri guys. Mga langga. Nindot na jud tani ni nga dalan kung nakuan lang ni siya na trabaho, na improve lang ni siya ba. So lisod man kay dili man gusto ang pag-iya nga i-donate ilahang yuta. Antos taning gamayng dalan. Tani para mas kayuhan sa tanan. Kung unsa na lang tani kayuhan sa tanan, ato na lang pud taning hunahunaon ba. Nga kita man tanan mo tawhay ra tani. Labi na ay mga daghang dala. Ay mga sakyanan.
Dagko na kayong kahoy, oh. Dugay-dugay na ko wa kabalik diri agi kay dito mi sa pikas mo agi. So nakita jud ninyo guys, mga langga, mga inday, mga dodong kung unsa kalisod among dalan. Pero sa una nga akong bana nanguyab pa nako. Sus kada di off na ko guys, modto gid permis balay. Nya karong minyo na. Di na matulog sa balay. Sa una, pero medyo madulog sa balay. Kay ingon pa niya, minyo naman ta, dili lang kumutulog, kay naanam tay balay. Walay mabilin sa tong balay kung adto ta didto tanan na ay iro atong mga langgam, looy kayo. Huwag mo tagad og pakaon. Oh, okay. So, bakit? Ay, nako. Nana jud ang laki, guys. Maskin laki ug babay, parehas ra jud di ay no. Akong bana, ako ana jud akong bana matinud-anon. Bisan pa man sa akong sitwasyon, yawi kong palangga. Char. Palangga oy. Nanata diri dapit sa dool sa balay nila ni Winwin de Lima ug Agnes de Lima. Gimingaw jud ko diring dapita, gimingaw jud ko. Na diri ay nakaini diri guys. Kamay na king dalan. Nya lubak-lubak na jud mo ambak-ambak ta kung sakyanan na 40 ni paita diri ba sa mag-ulan. Labi nang taligsik-taligsik ra. Tingdang loga, asos bangon ka ay kaong kag yuta. Kaong kag gamay yuta, nya mga palot pug ka. So diri guys, dool na lang ni sa balay. So, mao na ni dapit ang among Ato sa tos unahan mo baking sa ta diri sa may balay dapit ni Tia Milia. Baking sa ta diring dapita kay gamay man kayong dalan nya diri may dako-dako. Pabakinga sa mi tiya ha. Hi. So diri na guys, diri sa murag foot road ra gid taw ni among dalan paingon sa balay guys. O gamay kay o. Ang tawa ha. Na very interesting kay ang dalan sa Pertunggo. Ay na. Diri balay ni sa among silingan nga karaan jud nga manog bingka diri guys na. Okay guys. Thank you for watching guys. Thank you, thank you. Thank you so much. Naanak ko guys. Thank you Jude sa kanunay. Thank you. Thank you. So nana mi diri guys. Na mo na ni diri amo sa babaw. O nanay mga bata. Mga bata, mga pag-umangkon. Nugat na balay sa kong igsoon guys, yan po diri ako mga
cousin na po kong mga tiyo, akong tiyo na muna akong tiyo. Tiyo Buging. Okay, bye. Thank you for watching. Money Dory. Ano ni among balay guys na muna ni palibot sa mua. Di minindot og balay guys pero masak-an ra. Sak-an mi. Og laing tao kung naimo anha. O mo ni na ang mga orchids mama, mga tanom ni mama. Usa kong manghod. Hindot no. Hindot jud siya guys. Ang orchids mama dagang king daw. Na mo ni among balay, dili nindot.